Dili kini alang sa simpatiya sa uban, kundi alang sa pagbalaan, pagdisiplina sa kaugalingon, aron atong mahuptan ang pagkabalaan, pinaagi sa matinud-anon nga paghigugma sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw. Kini usab si Reverendo Jomel, nagdapit kaninyo sa pag-uban kanako nining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom kanato sa usa ka importanteng kamatuoran nga ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing sa tao. Gali dili lang siya interesado sa atong mga buhat, kundi sa atong tinuod nga tumong sa pagbuhat niini. Gitawag kita ni Jesus sa pag-purify sa atong intention ug tinguha, labi na sa pag-ampo, pagpuasa ug paghatag. Ug tuguti ako ninyo nga ato kining himay-himayon aron atong mas masabtan pag-ayo ang laom nga kahulugan niining tulo: ang paghatag, pag-ampo ug ang pagpuasa. Una, ang paghatag sa tago, mga igsuon nagpadayag sa tinuod nga kaluoy. Gali ang atong ebanghelyo karon nagsulti kanato nga dili nato tugutan nga ang atong walang kamot makabalo sa gibuhat sa tuo. Din ang atong pagtabang sa mga kabus dili aron daygon ug himayaon, kundi tungod sa gugma. Kana bang mubati kita sa mga pag-antos ug kalisod nga ilang giagian? Apan unsa may nahitabo nato karon? Imbes muhatag kita sa kinasing-kasing tungod kay kita nibati man sa ilang mga kalisod, ato naman hinuon silang gamiton alang si kinaugalingon natong interes. Sama pananglit mga igsoon nga atong bidyuhan nga kunuhay kita mitabang apan ang anaa sa sulod sa kasing-kasing mao ang pagpa-impress aron ana ay daghang likes o views gikan sa uban. Gali ang uban magpaabot pang daygon o pasalamatan, mao ba kini ang tinuod nga pagtabang? Ikaduha mga igsoon, mao ang pag-ampo nga gikan sa kasing-kasing. Daghan kanato karon nga maayo sa pag-ampo kung adunay magtan-aw. Maayo kaayo nga mo memorize sa mga alampuonon, apan ang kinaiya sukuhi kaayo sa giampo. Gali ang atong mga pag-ampo kutob na lamang kini sa atong bakba, ug wala kini makatidlom sulod sa atong kasing-kasing. Apan ang tinud-anay nga pag-ampo mga igsuon, mahitabo lamang kini diha sa kahilom, diha sulod sa atong kasing-kasing, nga walay drama ba og show, kundi puno og tinuod nga pakigrelasyon sa Dios. Ikatulo mga igsuon, ang pagpuasa nga malipayon og dili ang pagpasundayag. Kung kita magpuasang mga igsoon, dili unta ang pagpanghambog, kundi usa kini kapaagi sa pagdisiplina sa kaugalingon. Paglikay sa kahilayan aron ang atong relasyon sa Dios malig-on. Dili kini alang sa simpatiya sa uban, kundi alang sa pagbalaan, pagdisiplina sa kaugalingon aron atong mahuptan ang pagkabalaan, pinaagi sa matinud-anon nga paghigugma sa Ginoo. Kana bang makapaduol kanato sa Ginoo ug sa uban tungod kay ang insentro nga mensahe sa ebanghelyo mga igsuon mao gayud ang tinud-anay ug kinasing-kasing nga paghatag, pag-ampo ug pagpuasa diha sa atubangan sa Dios. Tungod kay ang tinud-anay nga pagpangalagad mga igsoon dili ipanghambog, kundi buhaton gayud nato sa tago.